subscribe na. Taga Bohol Vlogs, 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 Taga Bohol Vlogs. Oh guys, manok mi. Tara, lagi sa bigsa pa, wala yung manok ko. Namasinig na si Pandit sa Flora mi buhulan na. Nanukos pod. Duda. Nukos-kus duda. Ngasa ta. Ito sa mga kaanak ng sinilas. May hanta nag-utot sa libon na lang kapag busak nga ng sinilas. Kaya busak na andang. Nakaw na da. Pa. Hindi na kaya na dapat. Hindi na tayo dari oh. Tunaan lang. Pagkamak ma. Mamak na oh. Nah, naka-utot. Oh, tingog di ay. Ma. Taga ma. Saba. Rugman. Mga manukusay guys, oh. No, naglumbay. Mga manukusay. Mau mo to anak mo kari bago lang. Manita. Kay nagluto may sa ituhe kay wala importante. Nagluto ba? Nag-serve sa Wilson. Tara. Johan ikiyag nagkuhan. Sinero. Nagdilpen lang. Ay, babay. Babay. Parang inagpangaon. Ikaw be? Inagpangaon, may imuhang video. Nantaring. Pag-vlog sa nantaring be? Ada uray. Buat man ko dahil. Ika nang view ani dahil. Ano niya dahil pangaon dahil ni pangaon. Una ay dahil magkulit-kulit dahil. Una na dahil magkulit-kulit dahil. Ano mo natin dahil na kulit-kulit. Wala ebidensya. Sama to dahil kulit-kulit. Ano pala to dahil. Pwede na lang ni. Kada pa pagbahawan ni mo nantaring. Pagbahawan mo. May sumo na pala sa kasilyas. Sa kasilyas.
Kandakas pa. Kawan-kawan ko ito, linatan ng kawan. Budol-budol. Ari lang lingkod no mo dire. Dirin. Lingkod mo daw mga bata. Ha? Oo. Biara. Dito ya, rumah ko ang video to. Hoy! Ano ba yung mga O diyan ko tataw sila. makita ang mga tama. Una po'y kanon. Yan ay. Nagsugod na ang panukos, guys. Nagsugod na. Oo, ni kanon. Papa magdalo ko ito. Dala, go ka nagsugod. Luto na. Di ari ra mo paut ka dali oh kay na iluwag. Nahurot ang butara, ikaw kapin. Ayun ko anang payong be. Mo naginamit mo sila oh. Panginawa to? Okay na lang, balik. Anong panggulo ba si Brown na yan? Pagtinita mo. Kainit. Ikaw nakalay? Di ka tulaw. Init man doon. Init. Ay, si mama lang yung mag-ngit mo. Kasi yung mama. Pagtinilang mo. Kasi yung mama. Kanang na ay naka ito mo. Oh, ano ni anak? Oh, anak ni Karbo? Hindi. Ako sa niya. Ano di sa ay, liki lagi na. Law. Ha? Ariki. Liki. Ayo, lapti di kay matag. Sa piling ko. Kini sa iti. Ito kami naduda bi. Di ara na kayo ngita na nila. Nagkapagkuha na dito. Hala. Ito kada. Diyan ka bi. Kaya nagkuha pa sa mama. Nanukos to guys. Hala, dira. Duda. Di ay mahog ka. Mahog ka. Tanong mo na hindi. Tanong. Na video. Dada. Ando lang ang misa, uy. Dada, butang dia. Pagko mo itong ginagmayo, hindi dinag ko. Agot sara, pagkaon mang uban. Hurot. Pamabot. Di ay nahurot yun. Ganina nagunag kaon, ikaon ng kutsara. O nahurot. Oo. Gutom na. I-order pa sa Lazada, uy. So guys, manamig panukos. Manamig pamakaw. Manguli nami. Hindi pa din may manguli. Manghapit pa mis maisan. Manganag ni. Manganag dahon. Kaon tag-aba. Nakapanghapit pa yung pumayabas. Ay maro. Ara ka dikit. Nandra. Ara ka dikit. Oh, pagkare. Ala, wala lagi lapok na. Oh, Napa, sige. Timay, tingko ka. wala dito. Ilaw man, ilaw. Wala? Diya dapit. Wala. Ano? Ya tagduda ng isa.
Hilaw na naman eh. Na lang. Uhaw. Matuslog ka dira. Ipok banggag dito. Sino? Ano nga pa man? Tago yan. Ay, babaw. Saan? Nauhan niyo mo? Oo. Namayabas nag... Sago na tayo lalo. Namayabas ang mga namakals. Sa... Halito, gayabas! Ano tayo, mga sinaw? Mga sila. Karama. Ilaw ko rin mga. Mga ganun, ikaw may kon kaya kung gawin pa. Tama to sulanan. Karang jacket ka rin. At mababawa ang bulsa na ho. Kasamaan. Wala ka doon kayo. Ngayon mo, tele sila ba? Uy, ano naman ang bayabas ang buyog man. Ilaw pa man. Galba nga, ano yun? Karang naimorag dito. Hala, babaw, bet bayabas. Ano tani, ala? Dadara lagi daghanda ari. Oh, nanuksok. Nini ay! Yung uyabas! Hala, dara, dagko kayo. Urok na manggod. Nagaglatang dari. Dapa. Oh! Nagaglatang guys. Water yun. Ala. No, napuno. Nagkumbulsa ma. Ikaw, bagay na itong jacket. Tapas babaw. Ay, nangatawa na sila, oy. Mga namakas na. Mayabas na. Hindi na itong yan. Ano naman kayo biyabas? So mo to guys, gikan mi namakals dito ada pita. Ito mi namakals oh. Nya nang naktod lagi mi kay matumig maisan nya nang sangit mi sa biyabas. Ah, nagkagubot. Ah, nagkakat. Isa ka. Timay. Tara. Oh, gamon ko ha. Napas bulsa daghan. As buda. Na-shock in town siya eh. Na-shock kas kadagang biyabas eh. Sus. Sagak. Oh, kakak. Yang saka kay kakak. Napa lagi nanago lagi oh. Ya. Tas papa naglili pa diri. Naglili. Ito nga na na sila nang namayabas nami. Oh. Sawad man ita ani. Ha magbuslot ani. Tara. Balhin ko ni nas bulsa. Hindi mo kabut mo ngayon ay sinawon may. Ay. Ini. Oh. Sino ka? Ay, kisud ba ni mo sa bulsa ng kinanan? Hindi man kayo maklaro ari sa babaw. Ay gawas daghang mas. Ito, matay sinawon ari niya. Hindi ko masakaan. Just pikas may. Uy nga sige magkapangot sa bulsa. Lalala di ara. Ang kamanigag may pa. O hinog naman. O yan. Kumansa na niya akong sprog. Nagkatanong ko na pa Diyos mga kuan. Nakabuhi ang litson. Alala, tuyok na. Nakabuhi ang sa kaniya. Sila, may Mga kanong tiil. kinog ba ninyo ni? Sa mga tiil. Wala? Murag kaniya baka nang taga-tagasong kay murag buwan na ha. Alug ah. Hinog bangkod balbangaan magud mo. Basta color na nga murag light nagkulor. Murag taw ison. Ang ison bitaw ni dinhi. Ari man guminang huato. Asa man tug mas. Napa So man nga to dito? diri. Ang kanadra ya ba mga tayo may yung mas diyan ha? Tagason. Bilang Huwag digay na ha. Tingani. dire? Di man di po. Kari. Ay kani. Way mo. Diri nakakuha man ko dari ag hinog. Ilan to vlog man. Kaka naman pag-agi duda ang sunod ng patay. So guys, nakalingkawas na mis mga lapok. Naanapod mi. Manamig suot-suot sa mga lapok. Dati ba? Oh, nagkalubong-lubong na basta. Dagan. So, naabot na mi diri sa highway, ha? Sa highway, naabot na mi sa highway. Maning highway na ho, guys.
Oh, barag-barag man. Lipong sa kainit guys, barag-barag na. So, hanggang mo sunod nga agenda ron kay mubisita mi sa Kamaisan, kay among picturean kay nangayilo na si Zabitaw. Kana bitaw na daot. Unya, kay hanggang mong maisan is social kayo kay na insurance. So na insurance among Kamaisan, ug among picturean kung madaot siya nya makadawat na siya og murag hinabang kay na nadaot man siya. Pero wala nam siya gidaot. Nadaot jud hagiya ha. Na nangayilo. Agdres pikas. Ukira. Green na kayo. Ari mi sa pikas nga nangayilo na. O pwede nang ganda gas usap pwede ngitar ba? Kalida. Kalida. So, ari mi sa Kamaisan nga nangayilo. Kaya mo ni siyang i-report. Kaya naman na siya insurance nga mais. Social kayong mga mais. Kaya with insurance. Kaming mga tawa may insurance in town. So, ato. Hali. Na, gikan kami na makas. Okay. So, namanay na siya guys. Namanay na ang mais. Namanay na. Padung na siya mamunga nga na yung ani. Kaso lang nag-apan kay nagyilo. Nagyilo ag ihang mga dahon. Dapat man ni mag-green para ito pikas oh. Green. Kato. Lagi akong tong kabaho nilang mga magpapawag nilang. May tirso. Huwag diripod. Damo ni. Nagyilo lagi. Kuning kuan. Kasi unsa ganina ikuan sa yung insurance ani ma DE. Oh sa DE, report niya na mo sa DE. Sige, Department of Environment. Joke, basta mo to DE. Hoy, nagsayo-sayo man kadihag pananggi in town inday, nga pa man ay puso. Ha? Bantay betog di mananggi, ay kapasanggi na. Ari harabay na katas ani mo, oh? Masuk ko niya. Masuk ko kagbasanggion. Naunsa. Darang usa sa mga tag-iya guys. Oh, tag-iya sa mais. Tana. Manguli na mi guys ay perting inita. Adto kami interview man duha pa mis mga kuan. Mga kalag. Diana na dede. Diana ni. Bye guys. Ayok. Mo ka tong iro na kuna. Mo tong iro na kuna dako. Lah, kisa maro na nawag. Nanawag ni kuya to ah. Sila stangki. Oh, sila stangki. Oh. Dadan. Come you let me go. Ha? Mayot to. Init kayo. Mayot to ya. Mayot to. Kainit ba nila? Ano sila guys? The farmers are very hardworking. The farmers are very hardworking guys. Look at that. Mana sila. Di na sila angay ninyong ika. Kanang wow kung sa kabihan. Para sila oh. Upaw. Bye-bye. Kung sa madataw? Nangag bagakay. Uy, naihas din ha. Kakan kayo maghas. Sige magdool. Ulo. Sana nasapid na. Nasusuroy ng udto diha. Yuhaw man ko doon eh. Papa, namakas pa. Kayo, yo, ning basak. Yo. Mas yo. Ulis, yo.